Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Oh, si Marga na kini. Hello, Marga darling. Asa ka na ba? Darling, darling, Rafael, luwas ako. Marga? Usay lang tamo ka. Usay luwas, ha? Gikidnap ko, darling. Kidnap? Kinsa nag-kidnap ka ni mo, darling, Marga? Kinsa? Darling, maluoy ka. Luwas sa in-town ko. Usay lang ibuhat ni mo, ha? Usay lang ibuhat? Karoon ilang ko gigapos. Usay lang pagbuhaton, ha? Unsa? Lukat ako. Maluoy ka. Katon, usay, katon, pila, ha? Don Rafael, Hello, kinsa ni? ayaw na pangutana. Paminaw, niya si Marga. Ang imong minahal. Niya sa among gusto niya. Ayaw ninyo siyang hilabti, ha? Ayaw! Dili na mo garasan ang iyang panit. Basta mutuman ka lang sa akong gusto. Usay mong gusto, ha? Usa? Lukata si Marga. 60 million pesos. Unsa? Kadakugod. Kung mahal mo si Marga, lukata siya. Pero kung dili, aw pasali siya. Ug sa dili madugay, makita nimo ang mahal mo Marga nga maglutaw sa sapa nga wa na'y kinabuhi. Unsa? Ayaw, ha? Ayaw ninyo. Ayaw ka nagbuhatan nyo ni Marga. Ayaw. Pues, tumana nga kung gipangayo. 60 million pesos. Bukti sa kagawasan ni Marga. Ayaw ninyo siyang hilabti. Utang buot. Kung dili ka muhatag, sultiyati ka. Mao kini ang mahitabo sa imong pinangga nga Marga. Unsa inyo buhaton kaniya, ha? Kung dili ka muhatag sa akong gipangayo, mao kini ang mahitabo. Basta dili ka muhatag sa among gipangayo, amo siyang puli-pulihan. Turtsako na mo siya. Ayaw ka nagbuhatan ninyo. Ayaw. Pues, muhatag ka o dili. Patiyon ko ka mo. Huwag ka na mahimo pa. Usa? Tiguan ka na. Hatagan ka na mo og tagal. Mutawag kog balik. 1 hour gikan karon. Di man dili gani ka mo hatag. Mao kini ang mahitabo sa imong mahal nga Marga. Una, among mahimutsan. Puli-pulihan na mo. Ayaw. Maluoy mo. O na mo panimos kaniya. Amo siyang chap-chapon. Ayaw, ha? Usa niya. Ayaw itang kinugbuhatan niya. Ayaw itang maluoy ka mo. Ayaw ka nagbuhatan kaniya. O manog chap-chap. Among ipadagan mo ang iyang o. No. Ayaw. Mao ka na ang mahitabo. 60 million ang among pangayon. Mutawag ko kusab. 1 hour gikan karon. Pero ayaw niya pagsumbong sa mga pulis. Musumbong ka gani. Samot nga among patyon si Marga. Unsa? Labaw sa tanan. Ayaw yun pagsumbong sa kapulisan. Tungod kay daghan mig sangga sa mga pulis. Mahibaw dayon mi kung mo sumbong ka. O kinig, kay tabo yun nga mahibaw mi nga sumbong ka. Pataon na mo si Marga. Chap-chap. Unsa? Pa
Hello? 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 Ginoo ko. Yon, nga doon yung rote na ito po. Doon ito, no? Nakadungo ko, gikidnap. Ula. Si Marga, gikidnap. Unsa? O ginoo ko yung tao, no? Maudi ay ngawa siya mahiuli. Kay gikidnap siya. Ginoo ko yung taon. Asa may ato-ato na ninyo. Isubo na to ka na sa kapulisan, mau ba? Dili, ula. Dili mahimo mo sumbong kita sa kapulisan. Apa ni ano man yun? Ano man? Batur sa kidapir, batur sa nagtawag. Daghan sila kuno. Og kumusumbong kita sa pulis. Ug magpahibaw kita sa kapulisan. Kuan, kini, doon ako na'y mahitabo. Ila ko nung patyon si Marga. Ginoo ko. At ito po ato nyor. Naglisod ko ni ini. Ug sa kong buhaton. Dakong kantidad ang ilang gipangayo sa kidnapper. Unsa? Pila man nilang ipangayo nyo, ha? Pila kantidad nilang ipangayo? 60 million pesos. Ha? Ang ginoo ko kadako, anak nyor. Pasag din na lang na, nyor, oy. Nyor, oy, kadako, bagas kantidad nilang ipangayo. Pasag din na lang siguro na si Marga, nyor. Ula! Dili mahimo nga pasagdan ko si Marga, darling. Dili, mahal ko si Marga, Ula. Kung mahata ka sa 60 million pesos, nyor. Mapugos lang tingali ko. Maluwas lang si Marga. Oh, naaraman dahil na. Anong labaro pa man may mong Total, kuan, kining na ang donam nyo kay kwarta. Lukata na lang. Ula. Pero Pero unsa, nyor? manawag ko ni Federico. Mangayo kang tabang ni Federico? Nga, otro mo to nangayo sa tunay mong 50 million pesos? Nauna na siya sa mga kidnapper. Magpatabang ko niya, Ula. Federico. May nanawag sa mong cellphone. Kariat. Uy, si Daddy Rafael. Tubag ka. Samo ka ng tiguang na. Hindi. Naputulas na romansa. Tubag ka una. Okay, tubagon ako. Hello. Hello, Federico, anak. Ano sa ito yun? Anak, si Mami ni mo, Marga, gikidnap. Okay, labot. Bahala na mo. Diskarting mo. Federico, magpatabang utak ko ni mo. Wa ko'y ikatabang. Federico, Ngayon kang tabang na ko. O niya, sa akong ipangayo ni mo. Di ka mo hatag. Ha? Ganun mo tabang mo ko ni mo. Federico, nakinanglan ko si mong tabang. Suluhan ang problemahan ni mo. Federico, Gikidnap pa ka. O sa may ipangayos kidnapper. naku, nangayo siyang 60 million pesos. Usa? Uy! 60 million pesos? Aw, patok-tok lang na sa manok. Chicken feed. Atagi. Federico, Kaya, kung gusto ka pang imong luwason si Marga. Pero kung dili, ayaw na lang. ilang pahimudsan si Marga kung dili ko buhatag. Pasag di nga ilang pahimutsan. Bahalag ilang patyon. Dili ko makatugot niya na Dili, Federico, mahal ko si Marga. Giisip pa man gani niyang anak. Ug mamisan ang tawag mo kaniya, dili ba? O lagi. Pero tungod sa imong kahangol, ang kwarta mo importante ni mo. Pasag di si Marga. Ang bahalag ilang patyon. Ayaw lukata. Federico, Lukata. Pero og di ka, ala, ipapatay nila si Marga. Bye. Buang ka?
Imo kong ipapatay? Diskarte ba? Para gawas ang iyang kwarta. O niya, ang situbag niya. Dili siya makatugot. Nga may dautang mahitabo. Nimo Marga. Dili. So, muhatag siya? Awa pa siya mulitok nga mohatag. Pero padung nga mohatag. Mura magani ito kinabang nagilak. Nga nagpatabang na ko. Hanggaw snahong niya. Ikaw no, maruakit ni mo eh. Ning kalibutan na karon Marga. Kinahanglan magminaro ka. Huh. Kung dili ka magminaro, pasmo ka. Pero kung maro ka, di ka pasmo. Kung dili, paldo ka. Federico, Yun na. Si Don Rafael. Hello? Hello? Hello. Abel, maluoy ka. Ari ako sa bahay, karon dayon. Tabangi ko. Sir? Unsay ako ikatabang kanimo? Abel, tabangi ko. Nakidnap si Marga. Unsa? Maluoy ka. Tabangi ko, Abel. Sir? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!